MN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atuang tatampo nagdasangan nga Rina. Nga naman eh. Ang bill sa tubig o kuryente, fulos overdue. Rina! Rina, kumatali mo inom ko, be. Pa, asam di akong gihatag di mo nga kwarta para sa tubig o kuryente. Ang ano na naman ti notice of disconnection. Ako ginom. Ano man? Palag ka? Pa, Ayaw ko subak-subak ka, ha? Anak talaga. Hatagin lang ko. Kung dili ka gusto hinaykan ta ka. pa. Rina? Rina? Sir? Ay, kapila ni mo gibuhat sa akong klase nga matug ka while nag-discuss ko. Sorry, sir. Ay, everybody listen. Tomorrow, be prepared ha. Mag-exam ta ugma. Class dismiss. Ay, nakatog na sad ko. Rina, stay. Sir? Rina? Ay nanig buhat ta pagbalik ha. Sorry, sir. Makalakaw ka na. Thank you, sir. Hoy, uyab naman ni Sir Marlac, no? Ha? Nayabag. Di ang ni mo makuha ng istorya, Lain magod siya tinanawa ni mo. Malisyosa kayo ka, no? May kasabaan gani ko kay sige na kong katog siyang klase. Ay, mao ba? Kasaba dito? Gapuha ni Sir Marlac, no? Oo. Ay, kaswerte, kas mauyab niya. Mao cute. Sige na, uy. Muli na ko kay mo duty pa ko niya. Hala, oy. Grabe, gid kasal hard niya ako mega, oy. Anak ginang life, day. Rina. Sir, seriously. Estudyante ko ni mo niya, maestro di ka. Uy, makaibahay ni Rina. Kita. Ambot ba? Nga nung ganahan kay kung yung bisag ni Ibaw kung bawal. Sir, wala. Please, pasabdi ko. Naibaw kong ganahan sa kainay. Sir, wala. Saan nga na? Bumangon ka, uyabanti ka nini. Hoy! Pa? Bangon na diya kaya mo duty pa ka. Pwede ba hindi mo katugin noon? Pa? Niyan ako sa kong gitrabahoan nga, par. Dili naman hinumawa sa kong una-una kong damgo kanina, uy. Ngano yun atom na kong damgo ni Sir Morlac, uy. Iapag tamtingali ko. Ay, kalimutan na ako. Padayon ako sa kong trabaho. Sir, please. Pasayawa lang ko, sir. Nagkinahanglan gid kaayo ko kwarta karon. Buringog ka man tingali sultihan, oy, Olivia. Unsaon man lagi ang tao nimo pagsayaw nga, injured man nga imong tiil. Ha? Unsa man, mugawas kang kimpang dito. Sir, please, maluoy sa intawon ka na ako, Adili lagi sir. po, kay maguba nga akong pangwata nimo. Sir, ako na lang. Dahil, ha? Oh, Reyna, waitress ka lang din, he. Nahibaw ko. Pero nagkinahanglan kag kwarta, diba? Tulo ka buk imong anak, Olivia. Unsaon na lang kumataktak yung ka din, he. Pero ikaw, kaya ka ni mo? Sir, igor naman ko masayaw, diba? Ako lang usay sab ni Olivia hangtod nga maayos siya. Sure gid ka? Kay ba o manggigha ka? Kamaora ko gamay, sir. Nala, sige. Pag-ilis dito o costume dito, ikaw. Dahil, Reyna. Dili nini mo kinahanglang buhaton. Mura nagigso na kong tanaw ni mo, Olivia. Dili mahimo nga pasagdan lang tika imbis na hibaw kung na ako'y mahimo aron makatabang ko nimo.
Total, dili man sa ni permi. Karon raman sa ni. Thank you. Thank you kaayo. Ay, kulbaan man ko. First time din ako mag-pole dancing nga sexy pagit kayong gisuloob. Ay, kaya ko ni. Kaya ko ni. Rina. Saman, ready na ka? Oo, sir. Magawas na ko sa stage na masayaw. Oh, God, God. Kana rin na, kana, sige pa. Kana yun. Nana, entertain na sila. O maayo ha? Kana, tarong nga gisayaw. Si Mang Filmen mas unahan. Classmate na ko. Gikwilyuhan siya ni Sir Morlock. Ginoo ko. Nakitaan ko ni Sir Morlock. Dili mahimo. Dili. Magawas din ko din sa stage. Ano bipahawa man ka? Ha? Ano bilakaw madayon ka? O pa man mahuman ang imong sayaw? Sir, Hoy, kuan. ikaw, ha? Pasalamat ka, ha? Pasalamat ka nga na'y gusto nga makigtibol nimo. Kay kung wa pa, kamog yung duha si Olivia ang akong taktakon unta karon. Ha? Ha? Makik-table? Oo. Ibayad siya dako-dako. Kay gusto kanyang suluhon. Pero sir, ang sabot na to, igor ako masayaw, di ba? Walay pero-pero. Walay pero-pero. Pagpili, makigtibol ka o taktakon ti ka? Sir! Nagtalikod siya. Matod sa kong amo. Siya mo inibayad og dako rin table ko ng VIP room. Sir? Sir, pasensya na ha, pero... Reyna? Kuha na yung akong jacket, oh. Huwag sulo ba ni? And then, mamahawa na tadigikan din, eh. Sir Morlock? Oh. The reason why nga nung ni ako, nadunggan ako si Melvin ganina. Dito sa kong klase. Nga sundan ka niya. Mauni ako din, eh. Naibaw kong itibol ka niya. Maong gikulyuhan ako siya ganina sa dihang nakitaan minimo. Og nibayad kag dako para lang table ko? O rin na. Maog sige na. Pahawa na. Sir, nahibaw ko maestrote ka. Pero please lang, trabaho ni nako. Reyna, paminaw na ako. Okay, sige. Aron dili na ko matubang og laing customer. Willing man ka mabayad na ako. Ha? Reyna, Pila ba? Pila ba ang willing nimo ibayad na ako, sir? oh, Sir Morlock. Okay na ko din eh. unsa? Asa man na inyong bayad eh? Basta, Ay, kung ingna nga ani ka matuog din ni sa daan. sir, please lang. Dili. Di ko musugot nga ani ti ka i-drop. Knowing unsa ng orasa ro, no? Delikado kayo para nimo. Unya babay pagyud ka. Dili ko makauli sa amo. Tuod ka nahibaw kong hubog na sa tong papa na ako iniguli na ako. Unya makulatahan na sad ko niya. Unsa? Unya nga nung di naman lang ka mo pahawa. You think kaya sa akong sweldo, sir? Ako may naggasto tanan expenses sa amo. Wala ko'y mama. Unya akong papa, nagsaligra sa dako. Unya, nag-eskwela pa ko. Doon ako'y nahuna-hunaan. Unsa man? Adto ka na lang puyo na ako. Ha? Yes, mas luwas ka dito. Og mas makakonsentrate ka sa imong pagtuon. Ako'y mo gasto nimo. Busa gusto ko nga undang nakasabar nga imong gitrabawan. Unsa? Pero, dili ka ni makapekto sa mong pagtudlo?
Way may bao rin na kundi kitara. Sir Morlock. Sir, thank you ha sa mong pagtawat ako din sa mong kaugalingon. Kana tungod kay Kayon sa sir. mahal ti ka, Rina. Sir Morlock. Naibaw kong dakong sayop kay maestro ko nimo o estudyante ti ka. Pero ambot ba? Nganong di ko makalikay nimo. Gikan pa lang sa unang adlaw nga nakita ti ka. Wa na ko makasabot sa kong gibati diha nimo. Sir Morlock. Sorry. Naibaw kong sayop gid ka ini. Rina, gikisan ko nimo. Di ba, ingon ko nga mohuno na kasi imong pangwarta sa imong sa ingon ani nga paagi, di ba? Wa ko nagpaabot nga bayaran ko nimo, sir. Oh, Ang tinuod ha. Dugay na ako ni gustong buhaton. Rina, Sir Morlock. pagkatali pa dayon sa kwarto. Dili man tuod pormal lang among panagsugod ni Sir Morlock. Pero gibati na mo mahal gid na mo ang usag-usa. Hinungdan ka nagkasinabot mi og nagdugay ang among relasyon. Dako kayo kung pasalamat niya kay siya mo initabang nako aron mahatagan ako gatumanan ng akong pangandoy. Dili gid lalim ang among giagian tungod kay gamayng sipyat lang namo sa una. Pwede kayong mataktak sa Sir Morlock sa iyang trabaho, isip magtutudlo. Mao nang extra careful gid mi sa among mga lihok. Og salamat sa Ginoo nga wara sa gid mi niya pasagdi. Karon, amo nang giplano ang mong pagpakasal og naa na sad mi umaabot nga anak. Dinhin na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Mao kada mga higalan kaagi ni Rina nga taga Cebu City uban sa awit ngayong gipangayo. Awit nga nagulahan 10,000 hours. Ang mga kaagi gibahaton na duwa sa radyo ni Jelly Haka gubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusap mga higala ug mga sukin di paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. Yadres lang ni ining tulumanon, handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Kim, 32 anyos, single, nagpuyo sa Talisay City, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa weight loss journey. Aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Kao, jogging taon niya. Na, di ko anak gaw, kapuyon ko anak. Walang dako na ka, kay tapulan mga kaglawas gud. Ay na lang ko niyo pugsa anak, kay dili gyud ko mapugos ninyo bisag unsaon pa ninyo. Gidawat na nako nga tambok gyud ko no, ug hangtod sa hangtod na nga ingon ani na jud ko. Kao, kaya pa manggod na. Ay dili lagi ko gaw, kamo na lang good. Nala, sige oy, ikaw good. Kim, nagchatra ba da itong imong Auntie Sylvia ay? Mag-set up kuno silang bridal shower party para nian. Nga ilang anak ba? Kaslon nun man, patuon kuno ka anak. Kamurang manag-agaw nga babae tanan. Apilong pagyud ko anak mo. O ganong dili man kuno nga igagaw man mo? Kano sa man di kasal ni agawan? Sa sunod buwan na. Oh,
Ikaw, kung di gud ka mag-diet, sige ka. Wag yung manguyab na imong bayhana ka. Bahala na diya, ma. Bumansad ko mangandoy nga maminyo ko. Uy, ay pagsulti ingon anak Kim, uy. Unsao naman lang unya ha, kung mawa na Miss Papa ni mo? Kinsa naman lang unya kauban ni mo? Ako rin ko sa. Da, sama di ay nagtuog kag sayon. Mas nindot gyud dahi nga nakay kaugalingong pamilya nga imo gyud. Da, kung gihatag na, ma, mas labing maayo. Pero kung dili, kung mahimo, anak. Kim, Weight loss challenge? oh lagi. Tagtan kay each. Unya kung moapil ka, bali ikalima na ka. So kung ikaw makadaog, na kay 40,000. Dako agod. Pero kung mapildi, O bayad kag 10K o longon. nauna-un sa nanako gawin. Kaya raman yun na nimo good. Basta maning tamot lang ka. Basta mo apil ka, ako'y bayad sa mong 10K. Sure, diha pa, uy. Oo, aro maning kamot kang mo gamay. Ha? Ay dili man guna sa ingon anak nga gisaway ka namo ni mama nimo sa imong kadako. Pero kung overweight manggug ka, tingalig makamagna unya nig health problems sa imong lawas. Concern lang Miss Mama nimo. Nakasabot man ko pa. Ay dili man na diha-diha dayon. Ayaw lang sa dayon og iharas ang imong kaugalingon nak. Hatagig oras ang imong lawas. pagbuminaw sa Lex Pino Vlog. Sige pa. Nyaw sa man, wapil ka. Pa, maapil ko. Sugod karon. Maningkamot ako para sa akong kaugalingon. I-minimize na nako ang sige na kong kaon o tamis. Og kuhaon na gid nako ang rice. No rice. Kaya ka ni nako. Kaya ko ni. Wow! Nice! Sige ka, ako ingnon nga mo apil ka. Kanusam ka available? Kay para magtimbang mong daan ba? Pwede na ko karong adlaw Di off na ako gaw. O sige, ako ingnon. Hala, grabe. Ako man di ay ang pinakadakog timbang ninyo gaw. Manay ginaingon ka. Nga kinahanglan na gid kang magpadaot. Gaw. Sugod karon. Maningkamot na ko nga mugamay ko. Kana, gusto gid kay ka anak gaw. Unsa? Di ka mo kaon? Ma. Unya na lang kumukaon. Uy, nak. Hinay-hinay lang, ha? Di ba yapon maayo nga pakalitan nimong imong lawas? Ma, okay ra lagi ko. Kim. Kapuyag exercise, oy. O ba gani 5 minutes? Nihangak naman kog maayo. Hala. Mura kong nalipong. Unang adlaw pa lang gani na akong nag-workout. Naka-feel dayon ko nga nalipong ko. Wa pa gani 5 minutes, perti namang kutasa, hangak naman kaayo. Pero wa gid ko mo-give up. Gani, mas nagkugi pa ko og maayo bisag kada adlaw kalisod ko. Og nagkugi ko para sa akong kaugalingon, dili tungod sa kwarta nga akong madaog. Na-realize man gud nako nga dili na gyud tinuod maayo ang grabeng pagkadako nako. Usa di ay ni katuig ang among weight loss challenge. So taas-taas gyud ko gigayon aron pwede kong magpagamay. Unya, Nak, arang-arang na. Naano gyud kay liog. Padayon na lang gyud na, ha? nakukuili o daan. Ayun ang mama. Padayon lang dyan din ako, ma. Ay, ni aramis papa ni mo, ha? Salamat, ma. Nak, mura man og nangitom imong panit, no? Kabantay sa day ka pa? Oo, nak. Ay, natural raman yun nang mangitom ang panit, God. Kung gikan yun kas dako ka o niya makuhaan ang tambok sa imong lawas. Mao ba?
Unya anak, musta man? Ay, okay raman pa. Pero usahay, maglabad lang yun ang akong Mao ba? Ay, normal ra na, uy. Basta pagsige lang yun og inom og tubig, ha? Aray, sakita sa akong bukton, uy. Noon sa man eh. Pamaol ni. Nganong may lago man ang bukton nimo? Ambot mo, uy. Okay ba? Sakit raman unta ni unya. Karon kay naa na may lagom. Pero mawa ra tingali ni Maoy. Dara tingali ni sa akong pamaol. Oh, basin sab. Lahi raman gyud ay ni nga mugaan ang atong lawas kay nindot ilihok-lihok. Dara sudlay, manudlay ko sa akong buhok. Hala. Kanakan bayag hairful na ako. Hala, uy. Ngano man ni? Kanasudlay na ako. Dagan man kayong buhok nga bada. Hala, dili ka ako maupaw ini. Sukad lang nga nag-diet ug nag-workout ko. Daghan ako nabantayan sa akong lawas nga wa na ko ma-experience sa una sa wa pa ko mag-diet. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana. Normal ra ba nga magsigi og labad ang akong karon nga nag-diet ko? Kung normal lang, pwede ra ba ko nga mo-take og paracetamol ani pananglit kon mosuol? Ikaduhang pangutana. Usa sa akong nahibudngan sukad lang ko nga nag-diet. Naay mga bunog mutunga sa akong lawas. Wa man sad ko mahinomdom nga naigo or naunsa ko. Mukalit man lang gid siya unya kapila na ni mahitabo sukad nga nag-diet ko. Obserbahan lang sa banin ako or magpa-check up na lang gid ko sa doktor. Ikatulong pangutana. Kada panudlay na ako, daghan kay madaang buhok nga maoy akong gikabalakan katingalig maupaw unya ko. Side effects ba ni kung gikan ka grabe nga katambok unya nakalitan ka sa pag-diet? Ikaw pa to katapusang pangutana. Sakto ra ba nga akong gibuhat? Nga geometry na ako ang rice? Unsa man nga mga pagkaon ang dapat na akong kanon nga ikasuggest ninyo? Kay sukadron ba? Dako manggod gihapon ko. Pero gusto na gid ko nga mag-healthy living. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Kim. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa atong programa kini nga akong suliran. Once again, nanay sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist o mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa iyong mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini nga akong suliran official writers page o diba sa mong buhatan sa 3rd floor UCR Martinez Biling Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Subo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga always be ready to say goodbye to anything. Walang kunong forever. So always be ready to say goodbye to anything. Kay di man kita mong kapugong sa panghitabo. No, bisag kung saon pa nimo, sigihan ka, bakakan ka, purbida paita. O kanang yung bakakan ka, goodbye. So ang atong magtatampo karong adlaw si si Kim. Pareha manigngan sa akong pagumangkon. Musta naman dahil si Kim ug si Yen diya sa Canada. Inaot nga okay rin yung kinabuhi diya, no? Si Kim, 32 years old, single, taga Talisay City. Ang iyang problema kay tungod sa weight, no? Sa ko yung problema na kasi may taga Talisay City, no? Mga Impasis family. Yung pagpaminaw sa mga Impasis family. Roger Alegarbes, mayong pagpaminaw. Mga Husayan family o si kinsa pa may ako mga kaila des Talisay. Daghan kay kong kaila des Talisay pero tungod sa kadaghan ano ko may hinumduman. Si Chira di Vivar
Virgo de Vivar nga mga amigo ni Dr. Virgilio Sanchez. Taga Greenfield Inayagan, Jima Canteros o si Eugene Cantelos. La Libertad Tubigon, Romeo Esperanza o si Tarsing Esperanza. Taga Gaas Balamban na sir. Thank you kayo sa inyong pag-abi-abi na mo diya sa pag-anha na mo diya sa inyong lugar sa Gaas Balamban. Si Engineer Wilfred Sinay o si Ma'am Jasmine Sinay. Salamat yung kayo ninyo, engineer o ma'am, sa inyong pag-abi-abi sa mong grupo. Pagana na mo diya sa inyo sa Gaas Balamban. Okay? So, going back to our sender, si Kim. Unang pangutana ni Kim. Normal ba nga magsigi og labad ang akong ulo karon nga nag-diet ko? Kung normal ra, pwede ra ba kong mutik og paracetamol ani panangnit mo suol? Yeah, paracetamol is an example of a non-opioid analgesic, no? Another example of non-opioid analgesic, makadaghanan na ko ng gisulta is mefenamic acid. Pwede sa kamutik og acetaminophen or ibuprofen. Pero kung grabe na kayo ang labad, di na makuha aning paracetamol, you can take oxycodone, ng Hismanal or morphine. Mo na akong ginaresita sa akong mga pasyente, no? Why manghambog nga dili malabdan nimong ulo. Malabdan lang itong ulo. Sabi, mulabad itong ulo kay sud itong pitaka. Mulabad itong ulo kay daghang problema. Mulabad itong ulo kay nauntog. Mulabad itong ulo kay gilantan. Mulabad itong ulo kay undernourished ta. Ayaw palabihan ng diet, no? Kim, 32 years old, single po ka Kim, no? Pwede naman siguro og controlled diet. Ayaw palabihan ng diet, no? Kay balo po pila ba imong height o body ideal, wala ba kay ideal body weight kumpara sa imong height, ay imong kataas ba, imong kataason. Kadto pangutana, usa sa akong mahibudngan, sukad lang nga nag-diet ko, naanay mga bunog nga mutunga sa akong lawas. Wala man sa ko mahinumdom nga naigo unsa. Mukalit lang gyud siya unya kapila na ni mahitabo sukad nga nag-diet ko. Obserbaran lang sa banin ako or magpa-check up na lang gyud ko. Pa-check up na lang gyud Kim. Kay alarming ni siya nga nay manurok ng bunog-bunog. Unya kining mag-diet ta, labi nagway guidance sa usa ka nutritionist, usahay masubra ra nga tong diet. Basin og mapareha ka itong akong pasyente nga marasmic kwasyorkor or anorexia nervosa. Na pasyente nga anorexia nervosa. Very common is mga babae noon. Nga, they think that they are still Coca-Cola body, Coca-Cola in bottle, dili Coca-Cola in can. But in reality, they are already skin and bones. No? Nagtuo sila nga sexy pa kayo sila, pero piting niwanga na. O, usa di siya ka eating disorder. Akong balikon, anorexia nervosa ang tawag niya na. I don't think so nga anorexia nervosa ng imong kaso. No? Nahanagit nga ka mag-diet. Unsa man, tambok ra ka kayo, o pila may imong height, o niya, ideal body weight sa imong height. I-compute ko na diha. Kay di pud maayo pud nga ang ato biyantian kay di ba yan mo ingon nga wa koy sud ayaw paghilihok diha. Ang atong tiyan dili under sa atong voluntary control. So bisan pa man kung kanang why sud atong tiyan, mo sige po ni siya galing. So posible nga magasgas diha magka-cause og ulceration. So, you have to consult a doctor to guide you, ha? Kung sa may sakto gyud nimo nga calorie intake per day, no? Okay, ikatulong pangutana. Kada sudlay nako daghan kaayo madala nga buhok nga maoy gikabalak anako kay tingalig maupaw unya ko. Sa defect ba ni gikan sa grabe ng pagkatambok unya nag-diet ko? Well, anyway, daghan mga hinungdan nga nung mga larot ang buhok, no? Wa ko miingon nga naa kaniani. Pero kung naay mga infection going on, unya naapoy nutritional maulagi na problem. Sobra ra katwa. Naapoy uban nga mga larot ang buhok, it's because gituyo. Nga na mo yung mga pasyente na mo nga gituyo man. Anong nga trichotillomania nga mga pasyente na mo, laruton ang buhok og tuyo. Pero I don't think so nga kining imo gituyo. Manudlay ka, wa nimo gituyo ka mga larot, pero mga dara ang imong kulang ka sa vitamins siguro, maong ingon anay na hitabo. Magpagam lagi ka, I think you have to submit for a thorough laboratory workup. Ha? Ayaw palabi sa imong pag-diet. Kung mag-diet ka with the guidance of a nutritionist, nga mo monitor sa ang dili ba yan na yung kalit-kalit, ha? Kalit-kalit. You do exercise. Ha? Ayaw pagsalig sa limited ang imong calorie intake, no? Ayaw to do exercise para nga
ma-burn out masunog o ma-spend ang imong extra calorie sa body. Kanya di kay ka matambok. Ikaw pa to katapos ang pangutana, sakto ra ba nga akong gibuhat nga giumit ra dayon nako akong rice? Unya man nga kung sa mga pagkaon ang dapat na akong kanon nga ikasuggest ninyo. Until now dako man good gihapon ko pero gusto gyud na akong mag-healthy living. So you can depende po sa itong anad, no? Kay nalagi po yung umit og rice, pipitin ko suga sa bukaon og mga bread or mga oras mangyapon, no? Or kanang mga pasta o kanang mga pansit o mga inana, noodles na mangyapon na oras po ng rice. So limit exercise good. I believe kining Kim nga exercise gyud ang makatabang nimo. Unya ayo lagog umit og rice, reduce lang gyud tingali, reduce calorie intake, no? Kay kini magud nga atong naandan nga pagkaon ning rice, kung mo kalit sagka og hunong dili nimo gradual i-taper down hinay-hinay, makalitan sa dang imong lawas. Umit ka og rice pero I don't think so nga wa po kay laing replace nga pagkaon nga still rich in carbohydrate. Okay? Exercise, then limit carbohydrate, ayaw lang kita umit completely. Limit lang. Okay, so hinaot kasabot ka sa akong speaker ni mong Kim diha sa Talisay City. Dutar ba ng inyong litson diha, no? Ayaw pala ba yung litson? Nagkakaon ko diha sa inyong duol sa inyong dagat diha. Dugay na kayo ito. Dugay na kayo kung kabalik ba, pero nakabalik lagi ko after many years. Nindot na kayong sit up ninyo diha, no? So, Talisay City is noted for lechon, no? Yeah, of course, na diha ang atong nindot kayong suruyanan diha, no? So, hinaot nakasabot ka sa speaker ni mo Kim, o gawan sa ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much for listening to our RMN program. Taas kitag rating din sa atong lugar. So, from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatakaraman, daghang salamat o maayong adlaw.